Tuyo, mantika, ahos sa Lunes bayaran. Tuyo, mantika, ahos sa Lunes bayaran. Tuyo, mantika, ahos sa Lunes bayaran. Ala, ligo siya si Winkle, oh. Inject! Hala, saan naman oras? Ting paniudto naman karon. Asa naman to si Inchik? Suguon ko tong palit sa tindahan, be. Inchik? Inchik, asa man ka? Ay, tura kang bata ka, nagdula-dula na ka ba? Inchik, alis na diri? Unta man na, nagdula pa ko diri, ah! Unya, mapusog ka na sige na magdula. Ato sa tindahan, be. Na, mangutang na punta ila Auntie Linda. Taas na ba kay kautang dito, ha? Asa may biliyon mo? Makakaon-taon, mangutang ka dito sa tindahan. Namukan yung mama. Uy, ikaw na yung utang dito ila Auntie Linda di ay. Ayaw na sige reklamo. Di na ka ba magluto ko? Namukan yung mama. Sige na mapanugo. Pangutang itong tuyo mantika ahos sa Lunes na bayaran. Dagan ba dyan kayo sugoy? Na. Tuyo, mantika, ahos sa Lunes bayaran. Tuyo, mantika, ahos sa Lunes bayaran. Tuyo, mantika, ahos sa Lunes bayaran. Ligo na ko sa swimming ligo na ko sa swimming pool. Ala, ligo siya si Winkle, oh. Lami siya ligo-ligo, oy. Kuya, ligo ko dara, abe. Ay, dili pwede dira kay pang private man eh. Ay, sige na, kuya. Wala pa ko kaligo ginana ba? Dili lagi pwede. Pang dato na eh, kasama ka sa akong daddy. Ay, lain na. Hala? Ay, hindi de ka paligo dra, ha? Dali de ko maligo. Dali de ko maligo. Putay mo. Asa naman tong bata ato? Duha naman ka oras ang nilabay. Huwag ka mangyapon ka balik. Asa naman kaya ito naghapit-hapit ba? Apaso na ko to, be? San kining bata ni babantay ra dyan ni sa kuha dyan? Na, damaka nang anak ni ko si Taoy. Nagdako ang ulo ay buot. Hala! Nagdinamak na bungang kagwang, oh! Incheck! Mama! Ngano di naman ka naligo? Ulin, be! Damak na kay kamataka! Alit ka! Patay, giabas yang mama. Pula tao jud yun. Tura, kusiya ang dungan. Kana, kusiya na, kana. Ulit!